and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo Ongoing Tisoy! Jikan dali, managan ta. Dagan! Aron mabaliog niya itong nga hugaw ka sa babay. Diyaro ka sa kabar. Wa ko'y labot, o wa ko mahadlok na masayot sila. Adi ay! Pwes, sultihan ako ang imong inahan, ang imong mamasima. Ayaw! Hadlok. Ayaw lang sa si mama. Ayaw, Noy. Kung mao, ihigot pagbalik ang kadina sa likid. O pauli na sa iyo. Di na ko gustong makakita pa niyo pagbalik din na magpaduwat. Anak, magkani mo si Gian. Hati man na intahon siya. Alam ko bitaw siya. Kung way magbuot na kung si buhato ko kajiyan. Kasabot ka. Noy, hangyo lang na ako. Hatagi sa tanong disente kahigdaan ang imong anak. O baka na siya sa hustong oras. Ah, drama. Polisin niyo. Hati, takla. Hati, takla. Ayaw mo. Masaylo ako, Gian. Masaylo ako. Naghila ka malaki. Mama, si Ma. Ano ka takla, anak? Ha? Si Gian, Ma. Kay ngano ang bata, ha? Buot ko na siyang tabangan. Pero ako'y nahimo. Anak, kabuutan mo yun. Bulawan kang kasing-kasing nga to sa mga batang linupigan. Nga nagdoon na mga kinikanan. Nga mo daog-daog sa ilang anak. Nga naman, Ma. Dagko man kay kag singot bay nonoy. Sauron ta na abi atong imnon kay uhaw kayo. Bugnaw man ta kayo dinis kasino kay aircon man eh. Hanggaw ni slot machine bay Dokyo. Kaganiya pa kung way bonus-bonus. Gamay na lang ang kwarta na gihug sa machine. Oy, maunay akong giingon eh. Mo, daghan ang mapurdoy ang dapita. Ang magkarsones din he, inigawas, nagpurol na lang. Ya, nagpuro ng undaan. Ay, inigawas di mo, mag-brief na lang ka. Tuwa na. Usa gatos lang nibilit sa usa ka libo. Gibuhonan pa ni natok bodbod, parehang dodong, to magician, to ya bodbod moron, ginansya pa ta. Barong ko. Di mada. Oops. Asa bang ka? Bay, lingkuri sa akong bangko bay kay Oh. mangiis ako na ko. Sige. Pero pagdali ha, kay mamauli na ta. Magdali ko bay. Ha? Ihi, lagi ka. Lingkod una ko dinis ng koranang belunay. Sus, soyok man lang 900 ning manik kinahataon. Ay, mao na diha. Sugarol man. Yun na duka man kay ko. Kuyatid ko gamay. Ay, hala. Wala ko matuyo. Napindutan ako ang... Uy! Hala! Unsa man eh! May dugya! Wow! Wow! May bonus ka bay. Ha? Salamat sa mga pindot bay. Wala ko tuyo, abay. Di ko kay bawa. Wala ko tuyo, ah. Yes! Kwarta! Naman ang bonus bay. Kung unsay na hitabo, bay. Gibunusan kong 5,000. Oh, manok hibaw, man kang puros mo na sinsiyog. Ihapra na ni mo. Nagdaman diri. Gibutang Ano? Kwarta na bay. I-out ko ni. Aron ako din pailisan bay. Kumpate! Dame tu cosita. Dame tu 3,000, 4,000, 5,000, ha? Ang wala, meron na. Nakadaon na ka, bay, nonoy. Ana, mamauli na ta. Ayaw na bay. Ayaw. Kung ano naman, sad. Sus, karon na noon. Karon na tamo uli nga. Gibuhin na sa ta. Say, dibuinas. Ha? Dibuinas good taon. Muduwa ta lang makina bay.
Padaghanon to niya atong daubay. Pero bay nonoy. Ayaw! Sus! Ilaro na sad ka Ayaw bay pa- nonoy. Ayaw lagi pag negative. Napildira ba ka dito sa barkog 3,000 kapin kay gilad ka? Naunsa man ka ay. Gina. Ayaw lagi pag negative ay. O niya? Kinahanglan, positive ta. Positive ha? Positive ta pirme. Igsuon na sa positive. Ar pirme tang dibuinas. Pero, Okay. pero bay nonoy. Sus, come on. Follow me. Follow me. Paluyo lang ko. Roy, buwan! Ay, pansigilakilan. Hindi ko katong-tarong. Sorry pa. Dili ka mo hilong, Rod. Labayo din ka kadil. Hinati takla, uy. Wa man jiyan. Oh, sukot manunta jiyan dadon bisan asa. Hindi na siguro ko pinangga ati takla na ako da. Kinsa naman lang palangga jiyan. Kinsa naman lang di ay. Ligaw kay Kubukan! Sige, sayaw ta. Kalikod lat. Sayaw kita, ha? Let's burn the light. Uy, Uy, nga naman ka, Bugard! May ano ka ba't ka sa pagsayaw? si Janina ka lang nasa ang bata ng chicks na kuyap. Bugard, uy! Ha? Sayaw pa ta! Kala. Sige, sayaw. Kadiyot sa day. Ha? Kay mag-CR una ko. Dini ka lang, ha? Sige. Sayaw lang kay balito Dali, ka, ha? okay? Sige. Dali na kay ko lalat. Hi, Janina. Mas maayo noon. Kay gipulaan ako sa kong partner. Dali, magpalayo ta din. Sure. Mangita taglaing lingaw. Dali. Ay, nayapag naman ni uy. 2 ka oras naman ko nagsayaw-sayaw ini. Pero wala naman mabalik si Bugard. Di katawan ako sa mga tao din ay. Misayaw kong sweet music nga ko lang usa. Tuot mo silang nabuang siguro ko. Di ni mahimo. Undangon ko ni. O pauli ko. Bugard, uy. Saka naman, uy. Oy. Kalma. Oy. Mapriso taan ang kalaki ni mo dongda. Hinay lang dong nonoy. Dudongon ti ka. Aman ti ka ha. Maguba man ang makina dong nonoy. Buisit! Buisit ni makinahabay. Buisit! Ano man ka? Ang kalit magkaghilak diha. Naurot na si Kumil. Naurot na ko si Kumil. Lagip na punan. Mauna diha! Tagam! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!